Naay panahon kuno nga magkaaway ang bana o ang asawa, kay bisag kung saog sultis bana, ang asawa magsige lang yapon ingon pagklaro ha, pagklaro gyud. Ya bisag kung saog pasabot, di gyud mo sabot pero magsige ingon pagklaro. Saon pagkaklaro og dili gyud ka mudawat sa gisulti. Di ba? Muna ingos Kristo, di man gud mo akong mga kardero, munang gasigi lang mo pangutana pagklaro diha, pagklaro. Kamo, klaro na ba ninyo si Kristo? Kinsa din himo ingon nga, Pader, klaro na kay nako si Kristo. Tawa ta sa kamo. Kanang klaro na gid nimo si Kristo sa imong kinabuhi ba? Sige. Congratulations. Nabilong demos mga karnero ni Kristo. Nakaron o klaro si Kristo, musunod ba mo sa tanang gisulti ni Kristo? Wa gyud balibad-balibad. Kinsa dinhi nga musunod gyud sa tanang gisulti ni Kristo kay klaro gini nga makaluwas ta sa kamot. Sige. Congrats. Nya wa mo magpa-colors yung buhok. Tudlo rin ang Kristo day. Sa may gitudlo ni Kristo, ampingi ang mga hinatag sa Ginoo. Apil na ng colors buhok. Tinuod bitaw. Ingon ko siya, ako ray makapahimong puti or itom sa inyong buhok. Ako say magbuot kanus ana mahug ang inyong buhok sa inyong ulo. Ako nang giihap ang tanan ninyong mga buhok. Ingon ana ka klaro ang gisulti ni Kristo, pero kita kalabi na mo dayo pa colors buhok. Wa gyud mananghid sa Ginoo. Kana gamay kay nang butanga pero timailhan na kung klaro ba nimo si Kristo. Labi na gyud muhatag si Kristo dako-dako nga sugo nga gisupak sa mga Hudiyo. Kanang giingon ni Kristo, ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Be, kinsay mosunod niyo ana? Oy, apil na mong ni Isa. Wagi siguro apil pa ning humili. Asa. Kaya nga naman, dili klaro para nato kung kining maong pulong makaluwas ba gini. Muna ingon siya, ikaw ba ang Mesiyas? Ikaw ba gyud ang manluluwas? Ingos Kristo, klaro naman na sa akong gipangsulti, klaro naman na sa akong gipangbuhat, kamulay di mo tuo. Nga naman, kanimang kong pagtuo, murag ang mag-una ani, dili ang atong rason. Unsa may mag-una sa pagtuo? Kung mutuo taba, unsa may mag-una? Rason o dawat? Ug mutuo ka, mudawat dayon ka. Nya imo day nang buhaton. Muna inig hatag ka ng lana, kaning lanaha gibinditahan ni sa Santo Papa, makaayo ni sa imong sakit. Di na ka mo analyze kanus agi binditahan, giunsa pagbindita, og dituo ka ang bibigay. Nara ba ko'y cancer? Hid-hidayon. Ayo dayon. Imo na itong ipanabi. Testimony ba? Sus, kining lanaha. Pag hid-hid na ko, stage 3 man ko ato, karon cancer free na ko. Ay, gaita ng lanaha bi. Wa na'y analyze. Nganong nawa tong cancer cells. Ang imo, tuo na yun. Amo na, perting daghanang mugamit anang imong i-promote. Di ba? Kaya nituo na, di na magsigig analyze. O na magsigig tag-adto-adto ang mga lugar nga daghang ni testimonya nga pag-adto na ko dito ni pasar ko sa board exam. Pag-adto na ko dito na usab ang akong anak nga buangon kayo. Mga to kita di na ta mo explain nganong naingon ana. Tuo man. Ngona. Nya ang atong gibuhat kay kasagaran sukwahi mas gisulting Kristo
wa ta motuo niya. No, mao nang ang resulta dili sa Kristohanon nga kinabuhi. Mao na si kuan San Atanasio iyang gipruibahan kani lisod-lisod ba yan nga si Kristo tinuod nga tao o tinuod nga Ginoo. Ang kontra nila atong panahona, mga third, abisan pa gani, sugod pas mga first century, naana ng huna-huna nga, tinuod bagyo kaning Ginoo ni si Jesus. Nyagi, paghimugatan na, pag-abot na ni atong pari, mating ito si Arius, ni create siya o kaning principle nga Arianism nagsulti nga si Kristo tao dili Ginoo dinhis kalibutan ba. So si Maria ato ra ba ning gisugda ng Flores karon, mag-Flores ta pero atay katekesis kating klase pa man. Si Maria dili ni inahan sa Ginoo, sayop ng atong pista sa January 1 nga Mary, Mother of God, matod pa ni Arios. Kay pagkatao ni Kristo diri sa iyang tiyan, dili na to siya God. Unsa naman siya? Creature, binuhat. Dili na siya magbubuhat. Pagkakuan niya diri ba? Pagkaumol sa tiyan. Moto si Maria, nanganak og tao, dili Ginoo. Sakto ba dili? Di ba? Nindot ba ya paminahon? Pero gisupak na sa Council of Nicaea diin si San Atanasio, maoy usas mga proponents kay kuan man siya, philosopher man siya, theologian. Ningon siya si Jesus matuod nga Dios ug matuod nga tao. Kay dili lisod sabton nga ang human nature ug ang divine nature magkahiusa ra na, di ra na magkasupak. O gato sa nang butangan og biblical basis ang pag-ingon sa Ginoo, let us create man in our own image and likeness. O di ato pa naanay declaration ang Ginoo nga ang atong naong ug ang atong kinaiyahan mahiusa na niya kay gihimo man ta. Pero lisod na siya sabton. Mao na inig-ingon sa Ginoo, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos ang pikas, mingon ka, di madaoy. Si Jesus bitaw nagpatamparos, may man to siya, kay Ginoo man to siya, ako tao man ko. Di ba? Atong isiparit atong pagkatao. Ibaligya ang tanan o ihatag ang halin ngadtos mga kabos. Kay tanawa ra gud si Jesus, kabos, wa gid siya kwarta. May man to siya, kay Ginoo man to. Ako tao man ko. Tao ra biya ta. Inyong gisiparit. So naamo gasubay kaning mga klasihas, mga argumento, gasubay ni siya sa Arianism, dili Kristyanismo. Ang Arianism, lahi ang Ginoo, lahi ang tao, dili pwedeng kuyugon. Muna si Kristo dili Ginoo. Nakaron nituo man ta nga si Kristo Ginoo, nga tinuod sad nga tao, mutuo sad ka nga ikaw anak sa Ginoo. Tinuod nga tao, anak sa Ginoo. Sige, lingi ay mong tupad. Inamutuo ka nga anak ka sa Ginoo. Sige, pangutan na. Unya, kung ikaw mituo nga anak ka sa Ginoo, mutuo sad ka nga kanang imong tupad, anak sa nas Ginoo. Nya imo din ang libakon. Nga anak mo nas Ginoo. Imo din ang paninglag utang, nga anak mo nas Ginoo. Ha? Imo din ang awayon, nga anak mo nas Ginoo. Da. Nganong imo man ang awayon, nganong imo man ang kusion, nganong imo man ang hapakon, nganong imo man ang binabuyog kasaba, nga anak man ka nas Ginoo. Da. Patay mo diya. Kinsa din ang gini kanana nga wa gyud ka pangasaba
or pangusi sa mga anak ta sa kamot. Oh, mga yawanon mo. Inyong kasab-an, inyong gidaog-daog ang anak sa Ginoo, gasalig lang mo nga bata na, di na mo sukol ninyo, pero ang Ginoo mo'y gabantay anak, kay anak na niya, mo na ingos Kristo, matngunin ninyo, nga di mo magtamay bisan usa ni ining gagmayng bata, kay sultihan ko kamo, ang ilang anghel magbalantay, tuwa kanunay sa atubangan sa akong amahan dito sa langit. Limot na yung taana, ang imo din ako ning anak, di ni anak sa Ginoo, ako ni. Ako'y gahimo ani, ako'y magbuot ani. Kung sa'y labot ni mong ako maning anak. Oh, di na lang yun kapangilabot ang pare sa pag-ingon ayaw nagkasabi ang mga bata. Ayaw nagyaw-yawi. Labaw nagyog mo ingon ang pare, alagari ng bata. Ayaw nagsugua. Siya pa diroy, matapulan man sana. Don't worry, anak nas Ginoo, alagari. Gikonobi, ibutang sa inyo ang anak sa presidente, anak ni Bongbong Marcos, unsa man kasabaan ninyo o alagaran? Anak bas presidente, ibutang sa inyong balay, imong kasabaan o alagaran? Kusga? Nya makaako kag kasaba. Kaako kag kusyana, nya latos. Kana anak lagay nas presidente. Ang presidente unom ra na katuig ang termino, mawa na ng iyang pagka-presidente. Ang Ginoo nga gitawag og Alpha and Omega, ang sinugdanan og ang katapusan iya na. Ang iyang gahom nagalungtad hangtod sa kahangturan, dili mausab. Nga ang iyang anak imong bugal-bugalan, muna ang tinuod nga mga Kristiyanos maghigugmaay. Diri sa atong unang pagbasa, ang mga Hudiyo nakigkontra sa mga pagano. Pero ilang napamatud-an nga ang gihatag nga grasya sa Ginoo nga ris mga Hudiyo, maoras ang grasyaha ang gihatag didto sa mga pagano didto sa Antioquia. Mao na nga ang mga nagsunod sa Ginoo ginganlan og Kristiyano sa udang panahon didto sa Antioquia, lugar nga dili na Jerusalem. Pasabot gideclare na nga ang tinuod di ay nga Kristiyano naghigugmaay isip usa ka anak sa usa ka pamilya sa Ginoo. Mo na maghigugmaay ta, mo bitaw dinhi sa atong parokya, tin-aw kayo para nako ang ekspresyon ni ining gitawag og simbahan nga Synodal Church. Ngano man kining atong pagsigig baligya og slat kisa may namalit ani, dili ra taga dinhi sa parokya, kung dili tibuok kalibutan. Giblock dagog ko sa Zoom, giblock na ko sa Western Union, giblock na ko sa pipila ka mga international nga agencies kwarta padala. Unsa may rason, tungod sa kadaghang ng hatag og kwarta nga nagikan halos tibuok nasod sa kalibutan, na ay nagpadag kwarta nato dinhi para sa atong mga proyekto. Mao nang nagsigi sa glambo ang ato dining proyekto. Angay ba na natong iingon nga ako mao'y sikat, ako mao'y tungod din ako? Dili, tungod ni sa Espiritu Santo nga naglihok diha sa simbahan. Kinsagoy mo piyal mo padana to dinig 20,000, 50,000, 100,000, 1 million nga wa kaanhi dinhi sa atong simbahan. Wa oy. Nya kani pag yung naw nga mo ipadadaan. Oy. Pero tungod kay nga akong kasing-kasing nakighiusa man ko sa tanang tao, gani ang ato dinhing mga nadawat nga donations gipang donate pod nato ang pipila ngadto sa lain-laing mga lugar. Example sa Kapilinya, kang Bishop Chupilo Kamomot nga event, ang mga simbahan sa kanang Garing, diha sa Lawaan, diha sa Manghilaw, hasta diha San Fernando Rey, diha sa San Roque. Atong gidistribute ngadto sa seminaryo, ngadto sa mga madre, apil pang simbahan dito sa Masbate, dito sa Holo-Solo, katong naggubain tao ng atop,
Yan hisas father diri. Atong ipangtagaan. Ngano man, tungod kay ang simbahan dili ra San Vicente Ferrer Liloan. Ang simbahan is the whole church. Lawas ni Kristo. Munang ningon si Kristo diri, ako ug ang amahan usara, kay anak man ko niya. Nya kita kay moangkon man sa tanga anak. Nasad, ako ug ang amahan usara. Sige, lingay mo tupad ug makaingon ba ka na, ako ug ang amahan usara. Sige, ina. Nya kay ang amahan nag-ingon man, ayaw mo paningil anang utang, ayaw na paningil. Kay kana sa siya, usara sad na sa amahan. Niingon man ang amahan, higugmaa ang imong kaaway, ayaw na pagsigig dumot diha, ay na pagsig pangaway, usa magkakas amahan. Nganong ang sige magkagdumot, nga kanang pagdumot, iya manasyawa. Di ba? Pasabot, buhata ang imong gituuhan. Di pa koron ka-report sa atong slots, pero naglaom ko, igsubay na to ani mga ugma or huibis ba, atong ma-report nga nahurot unta tog kahalin ang slots para sa pista. Kita dinhi nagpista, wa ta mo gamit anang sana nga bang benefactor nga espesyal ba kanang hermano, hermana nga mo'y moangkon aning adlaw sa mga gastuhan, mo'y moangkon ani nya ato dayon dining i-declare mao ning atong hermano hermana wa na nato gamita dili tungod kay wa ko kauyon ana. Ang inspiration sa Holy Spirit nako magpista gani paapila ang tanan muna slot atong gihimo na kay 100 pesos makaapil ka sa atong mga galastuhan sa pista kung imo nang ihatag dire mo tong atong GPHJ ana ni gasto ta more or less mga 4 million sa atong pista. Kinsa man nga hermano hermana nga mo angkon ana usa ka pamilya na wa ang atong gibaligya nga slots na GPHJ 45,000 more or less ang ni-contribute na sa 30,000 people. Dili ba usa ka imahin sa simbahan? Nya dili na taga dinhi ang ni-contribute, wa gito katilaw sa atong mga pack meals. Tuan na sila sa laing nasod, pero usa ra gyud common experience. Lipay kayo ang nakapalit. Labi na gitong gasigi na lagpalit. Kay na-addict na. Kay kung hain ka malipay, magbalik-balik man ka diha. Pero na nang malipay kas imong naong dito sa parlor, magsige jud kag balik sa parlor. Malipay kas imong gibati dito sa casino, magsige jud kag balik sa casino. Malipay kas imong gibati dito sa Tigbakay, dito sa Tarian, sige jud ka dito balik sa Tarian. Lipay kas imong cellphone, sige jud kag tan-aw na imong cellphone. Lipay kas imong kabit, magsige jud kag balik sa imong kabit, bisan pa og uwaw kay tanan mutago-tago gyud kag ngadto sa kabit kay lipay man. Og giluod kas imong asawa mo likay gyud kas imong asawa, bisan pagkabyunan pa kas imong asawa, iwakli gina nimo kay luod kayo. Ana, kung ang pare wa malipay sa Madrid, bisan ang Madrid magpanon pa na dinhi dito na mutan-aw ang pare. Hari gina mutan-aw sa mubo kay short nga youth leader. Ug hain ta malipay ana ta magbalik-balik muna daghan sa atong namalit og slots nagbalik-balik nganong nasinati nila ang kalipay kay naa sila'y pagtuo nga mihatag ko sa simbahan dili ni Father Siano, dili sa San Vicente Ferrer, pero pasalamat lang sad sila nagigamit nato dinhi sa sinimbahan og sa Kristohanong paagi ang atong gipang-amot ni barog ang atong mga structures, malipayon og nindot ang atong mga celebrations. Ginindutan ba mo sa atong celebrations pista? Sus, the best yun dinawad paunta nga buhi pa mo sa sunod kay basin pag makaselebrate pa ta. Na pakpakan na to ang tanang ni celebrate sa pista. Karon flores na sad ni atong buhaton si Maria, ang anak sa ang inahan sa Ginoo.
ato sa nisiyang inahan. Og magkahiusa na tani, mulig-o na tong pagtuo, makabot gid nato ang kalinaw, dili ang kagubot, ang pagpasaylo ay dili ang paggubat o pag-away kanunay. Pagkanindot unta, kung motuo ta nga ako o ang Ginoo usara, nga ako nahiusa ni Kristo, nga tinuod nga Dios o tinuod nga tao. Matod pas atong tubag sa Salmo, sa tiyatong gitubag, kamong tanang mga nasod dahigan ninyo ang Ginoo. Pasabot ani, ang tanan ginutang nasod din aon ta maggubat ang mga nasod. Na nindog na ta.